Oops, ikurog. Welcome back to my channel, guys. Mama Jingjing Vlog. Karon, itagaan kog makupas among silingan. Hindot ni siya, guys, sa Christmas. Makupa tapos iso-uso og asin. Turog. Ah? Lami siya, guys, kay kuam. Juicy siya. Lahi siya sa ubang makupa nga. Kuam. Tao nga, Port? Dili. Lahi siya sa ubang makupa nga katong bito. Dili juicy. Ano ka? Juicy siya ba? Okay. Tamis-tamis. Ano siya, guys? Nahulog mo ng uban pero lamig kapag siya kagitan mo sa punong unhealthy. Nak, sabay mong naiso ah. Ano ko? Isa. Daw liso. Nasa liso, guys. Liso pang panom. Aba. Pupot, dapat tingin sa dinosaur. Ikaon mo. Ikaon mo sa iya kaya. Dagang tubig. Ba? Liso. Ay. Wala kay ba? Nindot siya ka na bitong Christmas. December naman taron. Nindot siya kung kanang ihalad ba sa lamisa. Mangayo. Ginatag ni silingan, guys. Daghan kayo. Ano siya? Ako pag yung red mulakla ba? Magpula-pula ba? Katila mo kuan sa una, huwag may lasa. Kaya lami siya kay kanang kuan. Tamis niya kanang tubigo na. Malisa. Kapat, ikaw mo kaan? Kalti man niya kay prutas. Ito yung lang. Sa'yo. Pwede mo ginamumok po. Kaya na. Ngay daw ito. Ang uban kayo na untulan na ni. Untulan ba? Ano ba? Pagkahog bitaw. Mamit mo. Mamit. Pula-pula. Mag-lipstick na. Pula-pula ba? Pag ingkit ni mo, mag-juicy kayo. Thank you for watching, guys. Sa among vlog. Sunod na pod. Oo. See ya. I love you.